Ano ba kayo mga agi diri? Tripan sa nako. Adto ko sa siyudad bay kay palit ko kanto ko sintro kay palit ko. Bugas sudan. Dili ra ko agi kay lakuranan mi dili nga dalan dayo. Nay lang ko. Kada na lang gid agi na ko dili ba? Naagi ka pang hinadlok ba? Padayong gusto nahan be. Ay ko pagkadok-kadok kay di ko mahadlok nimo. Nadlok siya. Nadlok siya. Baling ko punuan di. Kinsa na? Ay pagkadok-kadok ha? Kinsa na ba? Nandun na ito. Murag naadiri tanan ang mga malaki. Kining punuan sa natuman. Naramdaman ako nga naay mga hindi diring dapita. Pero pinaagi sa akong gahom ug sa akong anting-anting. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. May taulo ko. Dili na ni sila magsinamo. Boss. Ay sa makadya. Akong gipagawa sa akong mga gahom. Kinaay mga maligno diring dapita. Uy! Sakto kayo. Ako sila gipahawa. Ikaw akong gipakita. Daghang kay maligno dito sa akong gagaan. Kaya nga naman, Kada na lang ginaagi na ako gapagdlok. kadaagi ka pang hinadlok. Oh, Tabangi ko. At siya. Ano ba dakpan sakto. Ang gapuyo na ito. Nadto dito. Dito dito. Kima all day. Ato nga doon. Sige sige sige. Aman rin. Ano ba kayo mga agi diri? Tripan sa nako. Magulat ko diri. Oh, dali. Mawag kini kini kini. Kini mo, si mo ni. Mawag na mo ni. Sige na ni. O man ako bakit andro po ni. Ikaw ang maligno diri. Hindi ko maligno. Nagtripan. Sayop ta. Garagbi raman to. Boy mo dai. Basta lang. Muna tayo.